May buntag niyo din na Madio sa chika karon. Ay, mayong buntag sad Madi. Sa may latest ato diya madi sa Facebook. Wala kayo mo nag-opes ng Facebook. Nawuya lagi. Maring, dati Facebook. Nawala gyud Madi kay wa ko cellphone. Hala, city pa pang mata na humoy ang gitan ang dadzon. Kasadyo ba? Isa Si masakna. Susan, o dili katong isa. Ay, si Lita. Dili katong isa. Isabi? Rita. Oo, si Sabit sa Duran nagpo sa Facebook. Di ba wala sa Facebook? Madi, unsa man digi po si Sabit basa ako no be? Naambot pa kay di ba may friend sa Facebook da. Nakita ko na yung post. Ambog yung pagmata na ako. Napagtindog yun ako. Naalag yung ko. Kapag chinilas na ako. Gitaran na po sa FB. Tama ko niya post. Ay, doon mo. Feeling angry. Suko na yun siya. Iyang laong gabaan raning nangamang ugbana. Kinsa rin. Isa po nangamang sa Yabana. Naambot. Kailan mo sabi? Uya lagi kisa man si Sabit. Pakunin ka na magturo. Hindi ang maligya o buyan. Unsa ka pa. Kinsa yung nangamang sa Yabana. Kisa man sa Nakatong na maligya o suka. perfect. Kailan mo kita? Uya, di ba mag-best friend na sila? Naambot pa. Na ako'y chika din. So, balik ako sa ako. Ayo! Dala na ayaw may pang-anak. Ayo ba? O si Sabit sa Facebook. Na, makulig na ang nabasa. Dili ba ako sa Facebook nung nagpo. Tinuod gyud na. Basta ni tumo ro mo dala nang Tinuod ko. ihagit ta dana ro. Tuto ko naman ng kiya. Nakaklaro si isang post. Ganito ka rin ang mani ko dire. Kanang manilikan. Anong mga lasing ko na magsurig suka. Ambot yung suruyan yung suka nito. Ay, mao di ay mo ato hija og tapo maskin unsa nay oras. Wa ni taw dito ah. Mo di ang katuon dik na ko. Itong mga alasing ko, get under ko na maligid suka. Sundan ako sa pagli ko just to ni street datong ko na street na no. Pag street dito, nili ko na paguswayan. Kasagbutan dito na kasagbutan. Nga mo matong pagkira ng palwan mo. Mga sagbot. May, ito nakita sa paring Loloy. May dito po sa side si Maring Lita. Basig nag-ampo sila. Laong ra po Maring Lita. Laong ra Maring Lita dito nagbahinay ko rin sa stampuhan. Kana jo ba? Nga maunganay na nila. Kasagbutan pa gajon. O, saan pa chikanin mo? Kuya, ato sa akong nakitaan. Nausap niyo nakita. Nga nagsunod mi, nga ano sila doon, nagsunod sa kustila kang nagkabuang ka sa hapa-hapa, nga dili ka sa nila makitaan. Amo to, nga pagkita na ako sa ila, palwa may nakitaan. Ambot nagkunsa sila sa palwa, nagluhod-luhod ba o nagbahid. Mao to nga tay maring aw jag pangutana og bis ay zagikan. Ingon ni dito tay zagikan ila paring luloy na kabayad og sundang pero grabe man ya ka fresh. Paglabay niya sa singko, kasi bit-bit sumlang. Galong tong isuka. Kaong gano'n na silita. Nakabigaon na ni Jano. Nakunja. Tapos, ang adto na tayo na, nagkita na sa mi. Anak ko sa itsa maring. Nga, nagpabaid ka nga nung suka may imong daya maring. Ayun siya, tagbilin na ako dito ila paring luloy. Na, mauday ko na ako nakita ang sundang dito. Na, Na, basig digli ang sundang may gibaid si Ja. basig Basig lahi ang iyang gipabaid. Na, maupong dito pag sorbihan sa kalibre, ano makakita ang sundang. Basig ito yung ginawa sa sundang. basig sab kay, wa ko kabayo kay nagkita raman ni, ang naong raman sa ako nga, nagpabaid tong si Cha. Sundang ba kayo? Unsa ka klase nga baid ana? Ang dili sab. Kaya may klase sa baid sab. Hinakiyang-kiyang mga kuno. Amang gusto mo. Anak-anak. Aw, punto to nga baid. Ay, Baid? Haita ko sa sundang. hait ba sa kasud ng isahang sundang? Nawa mo ka ba yung kang sabit mo dito sa sundang? Paulagi ng galing mo. Ang sabit mong putong bana. Hey! Ang bata ni Sabit iyang gikabit? Ay, sabay. Amo galit to na tingaya ako nung dito man magpabaid. Kalazuladso ba? Basig nagkaton ng iyang kuan. Mula pa naman to taon-taon. Wala ba yun siya ito? Basin luag na ang Isa sabaw sa ang chika puno nila na iwag na ho. Ha? Si paring luloy. Ilang puno. Kang lita. Kaya wala ginang bilang kay. Kakana naman kuno niya mas may. Sana magut kuno siya mo isilay. Wa mo kita sa atong nagpa-bless siya to una. Kaya ibis kay naamis. Grabe na puno sana siyang impon ron. Mula ba na ron nagbitbit og sukan? Ato
Ala, ala. Kay amix mong kuno si pare, unsa ka paganas sa dyan. Ana. Na iyan mo sa joy kay mo adto man dito sa takot. Limading! Asa sumuna ng imong suka? Beautiful, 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 beautiful angel. Love your